Maayong hapon sa tanan. Ako si Mrs. Consolacion Iwayan Habay, lumad nga lumulupyo diri sa Upper La Union, labason sa mga del Norte. Then ani ako karon diri para sa usa ka interview para aning ang dalan nga agi groundbreaking. Dayon dako kayo ang among kalipay sa tinuoray lang tungod kay kining among ang dalan nga inaani ang kahimtang. Dugay na kaya namo ning gihandom nga unta mahatagan ba og pagtagad sa amuang namunuan sa amuang sa mga del Norte. Dayon dako akong pasalamat tungod kay ni ato mga nangaging katuigan sa administrasyon pa ni Gobernador Berto Oy. Siya man jud mo ay nakapasimento aning among dalan La Union to Lapatan. O sa dihang nakahuman siya siyahang last ikatulong nga termino kani amo ang dalan dire sa Upper La Union. Wala kay ni siya dayon trabaho tungod kay kabalo man pud mi nga dili lang man kay kamera mo inangandoy og maayong dalan. So nagpaabot na lang pud mi nga mahatagan ni siya og pagtagad. Unya kay sa pag-eleksyon na sa atong 2022 election ang iyang mga asawa mo inidagan pagka-gobernador. Wala man pud in town siya gi swerte napildi man siya sa mga halushos. So naglaom pud mi nga siyempre kay ang mga halushos naaman mga tungdana naman nga matagaan jud may pagtaga diri. Natapos na lang man ang iyang usa ka termino wa man jud may mahtagi pud og pagtagad. Muna nga kami nag-antos jud mi aning dalana. Naghanang nga tumba diri labi na mag-ulan. Salamat may kay aning pag-eleksyon sa 2023 election nidagan man si Kuan iyang anak nga si Daryl Oy. Dako kay mong pasalamat tungod kay naningkamot jud pud mi nga maluklok siya sa posisyon ug wala jud makawang ang among mga pangindahay tungod kay siya man jud mo oy napili na gobernador. Ug ang nakanindot tungod kay silang tulo gikan sa gobernador paingon sa kongresista sa 3rd district ug sa mayor kauban man silang tulo. So karon pagkahibalo namo nga kaning dala namo diri sa Upper La Union karong adlaw ay groundbreaking na. Unang pasalamat kay Amig Dako tungod kay kining maong proyekto murag kuan na ba madukop na ba ang gikan sa sentro sa La Union paingon sa Lapatan malukot na gini siya nga simentado. So dako kaayo mo pasalamat nimo Gobernador Daryl Oy tungod kay wala mi nimo kasagdi sa imong unang termino. Imo may tagaan og pagtagad dire sa Upper La Union labason sa mga del Norte uba sa pagdumala sa amo ang maabtik og kugihan nga barangay captain si Lisa Josue. Salamat kaayo may og dako nga inyo may tagaan og dakong pagtagad. Para sa bagong San Norte, Kuyunta! Kayong tinuod nga leader, makita sa sacrifices. Ang tingog sa katawan, dili mapugngan hangtod adunay kamatuoran.